Ay, hello. Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kang Trifon Morales. Kung akong partner din napita, si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Kung ako pasulti yun, no? Asap kita. Always say a prayer ang atong unahon, atong pagpanalangin, ang atong pagkampo, ngat pa sa itong labang makagaham. Lord, thank you kay Lord sa maghatak na mong grasya. Thank you kay Lord. Bueno, ito maglangan ang atong suwat ang pukarong itong atagan ng pagtagano. Pinadakan ni sa kalalaki, mapatawag ng singa ng Leandro. Kinagibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong sender, si Leandro. Kini akong problema, bahinis ka bagulbulista sa akong asawa. Bisag wat sa ilabo taon sa istorya mo apil magyaw-yaw. Pero aron yung masamtan ako sa gilano, no? Inaniyon ako pagsugod ay samtan nagkanta-kanta mi sa akong parimiyot. Pre, Leandro. Ay, parimiyot. Ang atong pambato sa sikat ng bisko, pre. Sikat. Ito second brace, ako yung third brace, ha? Ito. Talaga. Ito pala yung kamay, may. Anak. Pabi. Oo, ito na nung di pa rin ako, pre. Lisod ka. Ay, kadiyot, ha? Itaro ko niya ang pagkabutang. Di kayo morag, wa man kayo mo abot ang mong birkol! Wa mo puta. Taon naman sa to. Inong gabi ko, pre? Ano yun, isgot lang ko, pre. Kaya marang taon naman to. Larga, pre! Wa min nung lungdan bitkol, pre. Sikat mo, pre. Yeah. Dahil ayaw lang kabalaka, nini karong among tirada. Kay wa mi kasabot karon sa inyong mga tirada. Cellphone gayoy rumbohon mo atubang mag-tiktok dayon. Dagway bahalag hiwi, makita lang ang liki-liki. Ay, Paloma. Ay, Paloma gihapon. Solo, pre. Otra vez kinilyamada, hari kita sa mga papula. Naay inyong minikapan, murag iring nasugipan. Kilay ilang panipsan, ug ang ilong sab-ariyusan. Dilibrahan ang dughan, sa lalaki maoy kinaham. Ay, hununga, kukurukoko, hununga ng tikyok. Ang ikatulong nga bula, ari kita sa mga istrikta. Naay inyong sapot, piit kaayo, klaro ang sampot. Tingal dapit sawa, ang kamisun labihang bughawa. Medyas abot sa paa, aron uwat dili mo lakra. Ay, Paloma, kuyoyo ko ang anay nga nagbakya. Iya pa'y bagong arte karon sa atong mga babae. Dagko kaayog pitaka ang sulod pulos lata. Magsunob ganig pinsel kat lugsan ay gani tiil mabingat. Nugbuka ayog lakang daw ang itik bagong naposan. Ay, Oy, nausa ka diha, oy! Kanta rin ko pare gang, oy! Pagkuya ni mo! Unsa man ka, ha? Sige na tang ingon ani. Wa tay atoy manay sa tong kaon ani. Ibaho pa jud kang gikapoy ko gikas trabaho patakanta Apre, ka niya. ikas trabaho taon god. Unya mas una man kang niabot. Didiretso pa man hinuong ka imong mga barkada, oy. Di na man dito kas panimahay na to, kinahanglan nga magatiman unta ka dito. Pre, lungagi ko sa mo, pre. Ay, ginawa, pre. Ulit lang tingin, pre. Kay... Sola, pre, sola. Ay, ginawa, pre. Pasigbang kaway pa niya. Inuon mo, pre. Dito, pre. Sige, pre. Alay ko, pre. Sige, pre. Kada na, mangulit ka. Una, alam ninyo, ha, mga pare, una, me. To ana. Sige pa makag-inom. Kana inyong gipalit na inyong giinom no, inyo pa nagitigom, mapuslan pa na para bayad tubig ug suga. Hay, pero paita nimo eh.
Kana no isigig inom inyong buhat, inyong sigig lala diha. Hata na day, bidasan oy. Ha, hoy mo. Ay, pay, naluoy ang brilan. Uy, ako pa'y nag-asawa na bida. Iho ko na sa manhol. Ano mo to inyong gibuhat eh? Sige mo inom, gusto mo masakit? Kung masakit mo, saan naman lang namoy kwarta. Ay, what? Busa ito. Sa mga kung ba na may batasan? Di mo lang gilambak pultahan? Ikaw maganina ra gyud ka. Uy, gikan pa dito nagyaw-yaw ka diyan. Dan. Pagabot lang nito sa ato. Yaw-yaw pud ka. Wa pa ka human. Mao gilabahan ka sa portahan. Hilom lagi ka. Ang anak kuratan man ko. O sige. Di ka gusto magyaw-yaw ko? Bahala ka niya. Gubaan ang pultahan. Bisag na kuratan ko. Sige, tiwas yaw-yaw diha kay bungkag yun ang pultahan ro tong maigo na sa kumpatid. Kailabya ka na kong unsa ko ha. Sa kartisyan pa ko. Fort Dan Black Milter ko. Kani pultahan patira ng bungkag eh. Sa kanang imong naong maigos kong roundhouse kick, no? Lumping yun ang ilong mo. Saon, kabadlong man sag ka. Wala ka maka di ka mananghit. Hilong na lagi! Kandahan ka? Imo lang kong kawawan sa kong mga kumpare. Bida, usap niya ha? Buhatong litong buhatan to! Diba? Ha! Doon na. Imo na niyang bukol way naong niya! Wadong. Hoy, mami! Oh, unsa man ka? Di lang ko nimo padayon nun. Alo, unsa ba tayo di? Dali, dayon nga ni mami. Asa naman bana nimo? Tapas iyang trabaho, mami. Unya ikaw? Mauibilin sabay. Dako nagsweldo imong bana doon na? Nga mabuhi ra mo sa iyang kita? Oh, mabuhi man, mami. Wa pa man sabi anak. Bisa na. Ang mahinungdanon nga kanang inyong income masiguro ninyo nga doon na pay dakong sobra kay sagikan sa mga gastuhan ninyo. Oh, for example ha, bayranan sa tubig, suga, sa abang sabay. Unya pagkaon pa ninyo, plite. Ha? O kung sakto ra ang kita sa imong bana, uy, panarbaho uy doon na. Abagi ang imong bana. May trabaho man bitaw ko, mami. Sa may trabaho mo. Nangahinti ko punirarya, ma'am. What? Dako man na komisyon, ma'am. Okay, pero, uy, kung ako pa ikaw, no? Mutira ka sa daan ng pagpanghinti sa iyo taog bahay, mas dako na komisyon. Mao ba, mami? Oh, bibi, pas na ka sa kuno ko ihabi, imo malang kong isistoryahan, uy, ganina rabaya akong gigutom. Ay, hala, sorry, ma'am. Well, it's okay, ha. Gigutom lang yun ko. Usara magtog ko kabuo kung burikat akong nakaon ganina. Ah, mao ba? Padago ni mo alahas, mami. Nya panburikat sa imong gikaon ganinang buntag. Oh my gosh. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, nakalagi ka may. Oh, nga naman di ay, di nakapanis sa inyo? Okay, basig andi ka po yung problema sad. Siguro ka? Oo, oy, pero ang bida. Napa may hinoy bakante diha nga kwarto sa kwarto. Pwede ka na, anak mo do dati dia. Say daddy. What's daddy ninyo? Ako ra. Mo ba? Sa mga diha doon na, iha. O mga magtingog-tingog din ha, naunsa ka? Wa pa man ko'y dialog, mami. Ang bida. Ma'am, unsa man ani lang sa kadini? Kung gusto ka, ipakuha lang nato imong mga bag. Imong mga sinina ba? Ay, ayaw na. Di na kinahanglan. Bida, no? Salamat taon, abin ako pa ni Puyo. Leandro, Yes, mami. kuha nga akong mga malita na asgo garahe. Ha? Kumay ka, oy! Huwag kasi mong kaugalingon. Kuhan, kiring ba man, mami? Nakaw, kuha atong akong malita dito na sa may gate. Di ko kadaog ato. Kuha ato ba sige kawat ato. Pagdali. Pagdali, Leandro, uy. Kuha atong malita ni mami. Lagi. Sige, kadiot sa... Iyay, maragkulbaan sa kahimtang na ko na. Bakasyon, baka tao ni akong ugangan din sa amo. Ay, wala na. Masya ako yung kalibutan ron, ani. Probida, libutan ko sa mga kalaban, ay, pagkakidort. Kini-kiniyas kong ugangan o sa akong asawa hanggang mayroon kay diferensya pero murag parehas ba? Bati, mga plastic ba? Pero gaba lang sa no. O dili lang tungol kay ako paning ugangan nga babae maldita. Kanilig yung ugangan akong lalaki buutan kayo. Hagbay ra tong milaya sa ning among panimay ba? Pero lisod kay sulngon sa diyan ko sa kong asawa. Unya.
Unsay ato? Sir, Marcel, sir. Leandro Magnuot. Ako ng order? Oh, sir. Unsa ano day, sir? Basig mauning electric pan ng gamay mauning. Oh, mau sir. Oh, diyan oh. Paliw lang ko permane, sir. Sige, salamat ha. Sir, murag paningot ka. Murag kinahanglan kag para pahit si mo singoda. Murag nindo ta da. Ay. Palit ka na, sir. Nay, palit ka. Murag katagaan ka da, bebe. Mau ba, sir? Usa ba na? Oh. Trapom lagi da, ha? Oh, pagkakitort. Murag mahal-mahal na trapo ha da, ha? Kadiyot lang kay usa di trapo nimo, ha? Mo deliver ka o baligya kang trapo, klaro ha da. Para ni matinding pangailangan, sir. Nay, nagharuri nga ako, sir. Kada naraman din na. Palit ng trapo, sir. Unya lang Pila ko ka buhok, sir. Pila. Ay unya nagbahuduto ng kamubulinggo na kog trapo. Napay daghan nila usag sa bulingon. Kay George pwede mo, sir. Ari na boy. Okay na ni. Aya na kay ni siguro sa kung ugangan ganahan na siguro siya ni electric pan na. Dong, kasi may mag-order dong. Kwaday, order ko gamay electric pan para sa kwartong mami ba. Hala, di magsilbi si mami ano, ikaw pamay ana. Pangita nag-aircon. Ay, may aircon. Oh, pangitaan gid ni mo. Ano bitong imo nang gitandong nga mo bakasyon? Maikaw mo sa ta. Ha? Kinsa ko tayo magdari sa daag hindi na taon. Abi na kong buli na siya. No, kana bas mami, grabe pa na nako. Bantugra? May nakauyon si mami sa imong gipalit ng electric fan. Kau yung matingali. Ay! Uy! Si mami, siya na siya gat Leandro. Tara, ito na to. Utsang, kinitambo. Sirado man eh. Utsang, hindi na to. Tabay! Mami ka diyon sana nami. Wala ko, ano ko duplicate yaw eh. Mami, okay na ka diha. Okay sa imong mata. Bisya kita gani ko. Naunsa day ka? Nalambot. Unsay nalambot? Basta kay dalian ko ninyo diri sakit na kayo. Oy, pagdali. O lagi mi nami. Leandro ang yawi. Yawi na. Dali abi gayon. Oo, day. Dali uy. Ano na? Abli na. Mami, asa ka? Ay! Hilamay. Badungtad ka sa masaligan, mauwaw ka. Sanda yung di aligre noon sa buhok ni Mumi. Animal. Kani imong bana mo'y nagdagimal. Ha? Ano to? Sila buta ko na. Tuunan ni gihatag niyang electric fan. Ano ko taon? Ay. Inahat ko niyan ang pangutanan ni mo ay. Madbara ng akong buhok, nagikaunan ng electric fan. Isa, madbara na ninyo ay kasi kinagkain animal. Madbara Leandro. Saan ko magpadbadan na? Balibon ba na? Pagdali, oy! Kanang lalo na niyan akong buhok. Ay, kanina, pagkuha ko guting. Sa omri mong guteng. Putlong try mo buhok ni balibon. Recorded by X Thunder Gaming. Pwerte laguta sa akong gangan, yung balibo tao niyang buhok sa electric pan. Kaya kanang electric pan nga ako gipalit, kato maggamay nga way tabot palaban ba. Kunya, di lagi gusto galimuot, paduol gid ang uos sa gamay electric pan, kay lagi, para manghinan siya. Ay, balibo rin uos palaban ang buhok, mautong akon lagi gunting, giputol ako yung buhok. Kunya, Nihilong na mi. Ang ayan masagas imong buhok na naputla, napahak lang. Animal, Leandro, animal salbay. ako may basulon, hinoon yung ganong taon. Ano bitaw yung gipaduol ni Memo? Hilong na ay, kausan pamutubag-tubag sa gigas akong mami da. Di mo itong bagay inyo mga sa ilan. Kay di ay. Ikaw nagpalit ng electric fan, di ba? Ikaw. Sa'yo na ipalitan mo electric pan. Di ninyo masabot, oy. Sapa diha oy. Tanawag yun sa limang buhok sa akong inahan. Tanawag na unsa na na. Bida sa ninyo. Palitang electric pan. Pagyaw-yaw kay limot. Karong palitang electric pan. Ako rin sa itadaan. Ako idautan. Labad, bias. Oo, ako yun. Labat mo. Ang gay! Ayaw na, ayaw. Ayaw. Abi na kung padayo ni mo may gali. May paibuin na nga. Si ayaw nay. Ay, ayaw ng kaldero ihapak. Karing-karing martilyo. Bida na rin. Abi na kung pupugo ka na eh. Sa mutan-mutan ni mo. Ilom ay! Noon sa nono ni Bok, na ko kining una ko doon ha. Mura naman ni Rice Terraces. Ato anong ipatarong sa parlor nay. Tana, ato tag parlor na. Dili ko, mauwa ko. Papasuhon ko ni mo diha, nga ihon ining akong o. Mauwa ko ay. Pagkaw lang. Nya, wag ko ikaw. Adi kaliro. Ikaw ni. Ilom diya! Saan taon sige mo gyapon kagilak niya na eh. Ang ug di mo hilak. Nga di na matabang ang iyang buhok o korte. Motog, yung pawad na lang sa bayot. Uy. Bro-bro, binugasaulin mo ka na. Nay.
Sa mo ito ka pati imong naon nga Hilong, hilong Leandro ha. Kung dili patungod nimo, dili unta maingon anak si nanay, animal jud ang Leandro ha ka. O sige may tabo ni nanay tungod sa iyang kaguol ha, pamutos na lang gyud og layas dinhi. Ah, dola! Mao na akong problema, ipalayas ko akong asawa kay lagi na stress ang inahan tungod nako. So isa na ako. Paliw tabagi ko niya, be. O sa isa na ako ipalitan niya kung silang trik-trikpan. Saan na nako? Be, kung kamoy pasultiyon, Leandro. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Atong sinder at si Dudong Leandro. Leandro. Kadis Leandro buotan biya tao ni. Kadang bugol-bulan lagi na yung asawa tao natin, pres. Grabe, nawa siya kasabot lagi kay ang iyang ugangan na ana din ha apil magyaw-yaw daog-daogon man tao siya maayo. Nya ang iyang ugangan dati pres galimutan man di iya gipalit ang electric fan. Dayon. Pagpalit iyang electric fan dati pres ang iya siguro kung ugangan gipaduol tog maayo ang iyang naong dito sa electric fan. Ang iyang buhok gisuyop napsuyop sa electric fan. Purti sa gita. Masakit na. O purti sa gita siya ugangan mura bag pahigmat ta ba siya ugangan pagapil-apil sa di na sila kay buwang naman ang anak niya. Maoto nga. Oy na upaw taon si Ate Pres. Wa maupaw na lukot ra si Electric Fan. Bisag yun sa kurtis bayot Ate Pres. Wa man gyud madag kurti-kurti matabang man. Dako ana to kaayo. Oh, ay giupawan na lang yang mama. Mao na Mo na problema. Mao na gipalayas taon si Ate Pres iyang ugangan Hello. ug sa iyang anak. Basta Sa iyang asawa. isa, may sa good ang Oy. katungkuan. Ngano sa kalibutan nga paduolin mo ang imong buhok. Magbubud gyud na sa Oh. palaba, di ba? Muro sila pay ba? Kanabang kanang electric fan bitaw nga ana-ana lang Ate Pres ada. Iyang gikuan. Wa siya kabantay na us-us diya. Suyo po niyang buhok. Pero wa ba unsa sila Pero pay? may moment Pwede i-off diretso. off dayon. Oo. Mao na nga wa taon mo unsa ang buhok nila pay. Mao ni iyang problema ron anong gipalayas Layas taon siya taon. unsa bisa nako nga gipalitan mo ako sila electric fan kay gimutan man taon. Mao na. So bisa niya. Para nako para pahigmata sa na siyang ugangan ni Pres ngay pag-apil-apil taon rin unsa. Ang okay na mutabag kasi mong anak kon palitan doon ay tabangonon pero kanang pagyaw-yaw-yaw nga mga ugangan. Mo yaw-yaw. O apil mo siya, apil siya yaw-yaw. Sad maayo, mayaw-yaw Mo apil mo siya, yaw-yawan niya yung umagad. Di ba ayo? Bam, unsa ba atong Anong nabata? ipon man na yung ugangan sa ilahala, no? Di bakasyon ng taon, bam. Oo, kuan sa tingali bugtong po tingali ning anak si kaning ato ang sinde ang kanang babae. Oo. Kung basig bugtong anak, kunya mo no sa nga ang inahan, ang magidikanan ning ipon ra nila sa pagpuyo. Apan luging una na lagi nga na tugang nga na ang ginikanan sa atong partner nya magapil-apil kun sa mga Ay, tabo. tunay mga lalis-lalis. Oo. Ug ka diri sa Sirach 25 bersikulo 20 ang usa ka bana nga hilumon nga may asawa nga tagawtawan sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. Ano din ba? Kato pa dili gud siya makatungas, magsige siya us-us. Oo. Dili siya makapadayon, dili siya muuminto, dili siya modelanto. Gubot pirmi iyang huna. Tingali, umingon ka nganong nasangit ang iyang buhok sa iyang ugaga dito. Oh, ano. May usahay nga kita matiguang ng gulyat. Dili ta kaklaro sa tupananaw kung naduol na ba ta o layo pa ba ta. Oo. Siguro pag agi niya, labi nagtaas sa buhok niya. Pagpalid aron nag-abot ang tumoy, siyempre masuyok malambot yun siya dito. Malambot yun. Oh. Kuan tingali lang. Pwede mo tingali kang gamiton katong electric fan nga katong ari ibitay. Oh, ceiling fan. Oh, ala lang kay dili man delikado mahaduol si Lula si mama dito kay tuwa man siya sa taas gibitay. Unya ang mahitabo ba kung matagakan sa diyan ceiling fan. Sabot what? Dili man kay tarungon man sad pagbutang. Ang kanasan ko nung amo tinuod ba gulyat, ang kanasan ko nung ceiling fan kanang ipang bitay, dili si kuno na delikado sa buto. Dili bitaw. Kaysa katong kanang mga stand fan. Stand fan, oh. Kaya ang motor ko nung ana na ipon siyang ulo-ulo, siyang lawas. Oo. O kadto ko nung gibitay, naman gyapon yung motor siguro gapon ng ibitay. Butog yapon na ba? Basta sobrang kainit. Oo. Ano na lang siguro dong, alimuot man iyang kwarto, so pwede kang gamiton na lang siguro ang electric fan, kato na lang ceiling fan. Para dili maigo ang iyang Okay. Unya, hay maayo, magtukod sila og kuan lan, kanang Unsa man? gamay nga balay sa tapad, unya, native ang kuan. Style. Style, kanang, kuan ba, kanang mid a bamboo, para dili alimuot, dili na lang i-concrete. Ana lang no. O kayo sahay kita mga edara na gulyat, dali kay talimutan mo na usay bitaw nga kanang mga dagkong balay na na sila gamay sa tapad para sa mga edara na. Oh, murag kita mga idaran ba kita taglandong murag malipay ta no. Oh, kay dali kay talimutan niya kanang dili ta gustog saba, dili ta gustog
Dili ko Ano, itong sabot ano, pa rin sa lahi na kaya. yun. Mga idaran gulyat, mahigmatan na alas 2:30, alas 3, pero sa'yo sana sila matuog. Eh sa'yo man magduka. Muna sa'yo pa mahigmata. Mm-mm. Oh, Ikaw. ana na lang. Oh, kasi nga na to, Cinder. Si Dodong Leandro. Sir Leandro, ana na lang. Palitin na lang ng imong ugangan o katong Nga, sa mo palit ka, gipalayas mo siya. Siya, gipalayas siya. Oh. In kaso pabalikon ka, pero karong gipalayas na ka, masad mo yung anak, no? Karong gipalayas ka, kanang Karon nga gipalayas ka diha daw sa inyong bahay, batuan na inyong bahay, batuan. Pakuha na sa pabugnabog na sa. Pabugnabog na sa kanang ayaw sa kuli dito. In kaso pangitaon ka, paluyon ko si mo asawa kay basig by chance, ka na mangita ang imong asawa yun mo, mao na lang to, ilisi lang ceiling fan, gawas, pero bisan pa og kanyang balay, konkrito, hasang iyang second floor, konkrito, pwede ram na mabutakan sa panday o kanang, o sige na ring lansa para sa simento lan, concrete nail. Concrete nail. Para to isangit. Kaya rin nga nga, malambod, libi na kay, sa na amang mga idara ng babae ko, liat nga dili puputlan lang buhok, yapon bisag idara na. Taas lang yapon to kuyang malambod. Kaysa ako ng gingon, mas delikado mo kuno ng electric fan nga ang iyahang motor na ara sa iyang mga stand fan, o kanang mga electric fan nga, bubugtil, ipatong ra, kaya sa katong ceiling fan, nga dili kuno kay dali nga mo init. Kay og mo init, mamatay. Lahi ba itong iyahang sa gulyat? Ano? Nito itong mainit-init, anong gamay no kayo mabuhi? Parang manulisok. Ay! Salamat mo mga katingin naman nun. Kung ako ang pasultihon. RMN